Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajime mashou! Niining lisona, atong tukion unsaon pag-ekspresar og gusto ko mobuhat. Panglitan, gusto ko mokaon. Sa hinapon kini kay tabetai. Ang formula sa paghimo niining konjugasyon kay ang pagkuha sa conjunctive form sa verb ug paggamit sa suffix nga tai. Ug ang pagsulti nga di ko gusto mobuhat, ang tai usbon ngadto sa takunay. Panglitan, di ko gusto mokaon. Kini kay tabetakunay. Kining mga konjugasyon mulihok ni sila sod sa sentence isip verb o i-adjectives. Kung imong nahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, ang conjugation nga gamiton para sa gusto o di gusto mobuhat kay ang conjunctive form sa verb. Ug sa mas naandan, atong reviewon unsaon paghimo sa conjunctive form. Kung kamao ka mohimo sa mas form sa verb, inigtaktak nimo sa mas ang mahabilin kay ang conjunctive form. Pangalitan, ang conjunctive sa tabemas kay tabe, ang conjunctive sa yomimas kay yomi, ug ang conjunctive sa tsukaimas kay tsukai. Adunay tuto ka dagkong kategorya sa mga Japanese verbs, ang category 1 o root-dropping verbs, ang mga category 2 o last hiragana changing verbs, ug ang category 3 o mga irregular verbs. Para sa detalyadong eksplanasyon unsaon paghimo sa ilang mga basic verb conjugations, palihog reviewha ang leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Ug bahin sa Japanese sentence construction, palihog tan-awa ang leksyon 22 hangtod 24. Kung arita magsugod sa mga dictionary forms sa verbs, kung ang verb usa ka category 1 o root-dropping verb, taktakon ang ro ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan taberu, mokaon. Taktakon ang ro, ang mahabilin kay tabe, nga mao ang atong conjunctive form. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form atong usbon ngadto sa I series. Mauni ang siyam ka klase sa verb endings, kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Kining tanan, usbon ngadto sa I series, sama sa imong makita diri. Kigishi, bimini, richi, ug i. Ang imong hinumduman, kung category 2 gani ang verb, tutukan nato ang verb ending ug usbon nato ngadto sa I series. Para sa mga 5 ka pinakakomon nga category 3 o irregular verbs, ang conjunctive sa suru kay shi, ang sakuru kay ki, ug ang saiku kay iki. Ang aru ug da dili magamit sa tai ug takunay conjugation. Karon kay ang tai ug takunay, grammatically mga i-adjectives naman ni sila, ang unsa imong gusto o di gusto buhaton, pwede mo kuha sa direct object particle o ug di ba kaha sa subject particle ga. General ni nga pagkasulti, apan adunay mga sitwasyon nga mas maayo gamiton ng usa kaysa usa. Pero sa pagkakaron, ayaw una nig panumbalinga. Tan-aw nato ang atong pirmirong ehemplo. Ang verb nga mokaon kay taberu. Usa kini ka category 1 o root-dropping verb. Ang ru sa taberu taktakon ta ug moporma tag tabe nga maong atong conjunctive form. Kabitan tag tai moporma tag tabetay. Tabetay nga pasabot gusto mo kaon. Ang sentence, gusto ko mo kaon og sushi. Sa hinapon, watashi wa sushi o tabetai desu o watashi wa sushi ga tabetai desu. Ang direct object nga sushi makakuha og particle wo o ga. Ang watashi wa pwede nga di na isulti kay kini man ang atong default. Kung di hinganlan ang nagbuhat, pasabot nga ang nagbuhat mao ang nagsulti. Kung ang suffix takunay ang atong ikabit sa conjunctive form tabe, muhimo tag tabe takunay. Tabe takunay nga pasabot di gusto mo kaon. Ang sentence, di ko gusto mo kaon og sushi. Sa hinapon,
watashi wa sushi o tabetaku nai desu o watashi wa sushi ga tabetaku nai desu. Sa mas miagi, ang watashi wa di na kinahanglan isulti. Usahay makadungog ka og tabetaku arimasen imbis nga tabetaku nai. Kini ang polite version sa tabetaku nai. Ang nai kay gi-conjugate sa iyang polite version ang arimasen. Kung tabetaku arimasen gani, di na kinahanglan ang des sa katapusan sa sentence. Pasidaan, ang conjunctive tai o takunay kay gamiton lamang para sa kaugalingon. Kini tungod kay mga Hapon di mo asumir nga kabaw sila unsay gusto o di gusto sa ubang tao. Apan pwede nimo gamiton kung mangutana ka. Unsa may mong gusto? Unsa may di nimo gusto? Kay nangutana man ka, wa ka man mo asumir. Ayaw pod gamita ang tay o takunay pag-imbitar og ubang tao kay di kini matinahoron. Pangalitan mangagda kag kaon unya uyung kag tabetay des ka imong gamiton murag ang tao nga imong giimbitar kamatyonon nas kagutom. Busa likayi kini. Kung mangimbitar ka, gamita ang masengka conjugation nga atong gituki sa leksyon 34 sa atong Cebuano playlist. Kung muhisgot ka kung unsay gusto o di gusto sa ubang tao, adunay tuto ka paagi. Ang pirmiro kay paggamit sa conjunctive tagaru. Ikabit nimo ang suffix nga tagaru sa conjunctive form sa verb. Ang pasabot ani kay murag si A gusto mo nanto ka. Pwede po ka mo gamit og tay takunay apan kabitan nimo to o moima sa katapusan sa sentence aron mo pasabot og akong hunahuna kay si A gusto mo nanto ka. Ang ikatulong paagi kay mo kabit tag to itteimasu o to itteimashita sa katapusan sa sentence aron mo pasabot og si A misulti o nagsulti nga gusto siya mobuhat og nanto ka. Aduna po ibang paagi sama sa soda, nda, rashi ug mitay nga mo pasabot og butang nga imong nadunggan, explanasyon, obserbasyon ug ato ning tukion sa mga advanced lessons pa. Gamit ang unang paagi, mo yung tag murag si Mayumi gusto mo kaon og sushi. Sa hinapon, Mayumi-san wa sushi o tabetagatteimasu. Mayumi-san wa sushi o tabetagatteimasu. Mogamit ta sa progressive form tagatteiru kay ang pagkagusto ni Mayumi mo kaon og sushi nagpadayon man. Kung mogamit tag tagaru, kinahanglan ang object particle wo ang atong gamiton og dili ga kay ang tabe tagaru klaro naman gyud nga usa ni ka verb og dili na usa ka adjective. Ang ikaduhang option, nagtuo ko nga si Mayumi gusto mo kaon og sushi. Sa hinapon, Mayumi-san wa sushi o tabetai to omoimasu o Mayumi-san wa sushi ga tabetai to omoimasu. Pagdungag og to omoimasu katapusan sa sentence, mo pasabot nga ang pagkagusto ni Mayumi mo kaon og sushi kay imurang huna-huna og di ka sigurado. Sakto ni nga pagkasulti sa hinapon bahin sa ubang tao. Ikatulong paagi, miingon si Mayumi nga gusto siya mo kaon og sushi. Sa hinapon, Mayumi-san wa sushi o tabetai to itteimashita o kaha Mayumi-san wa sushi ga tabetai to itteimashita. Ang to itteimashita mo pasabot nga wa ka magtumo-tumo sa gusto ni Mayumi kay si Mayumi man mismo miingon nga gusto siya mo kaon og sushi. Sakto gihapon ni pagkasulti sa ilang kultura. Mutan-aw tag usa ka category 2 verb. Ang nomu kay mo inom ug ang iyang conjunctive form kay nomi. Inigkabit nato og tay ngadto sa nomi mo porma tag nomitay nga pasabot gusto mo inom. Gusto ko mo inom og plum wine o umeshu. Sa hinapon, umeshu o nomitay desu o kaha umeshu ga nomitay desu. Pag ingon og dili gusto, di ko gusto mo inom og beer. Ang atong ikabit ang takunay sa conjunctive form nga nomi ug moporma tag nomitakunay nga pasabot di gusto mo inom. Sa hinapon, beer wo nomitakunay desu o kaha beer ga nomitakunay desu. Miingon taganiha nga ang pagdugang sa tay o takunay mumugna og mga i-adjectives. Ang pasabot niini kay pwede pod naton i-conjugate ang tay og takunay ngadto sa ilang mga past tenses. Ato na ning natuki sa leksyon 15 bahin sa mga i-adjectives.
Ato ning buhaton sa nomu. Adunatay nomitay. Nomitay, gusto mo inom. Nomitakunay. Nomitakunay, di gusto mo inom. Past tense sa nomitay kay nomitakatta. Nomitakatta, giganahan mo inom. Og ang past tense sa nomitakunay kay nomitakunakatta. Nomitakunakatta, wa ganahi mo inom. Sa mas mga verbs, ang nay mahimong nakatta inigporma sa past tense. Giganahan ko mo inom og plum wine o umesyo gahapon. Sa hinapon, kino umesyo nomitakatta desu. O kino umesyo ga nomitakatta desu. Past tense kini. Wa ko ganahi mo inom og beer sa party. Sa hinapon, party de beer wo nomitaku nakatta desu. O party de beer ga nomitaku nakatta desu. Past tense negative kini. Mutan-aw na po taglaing ehemplo gamit ang laing category 2 verb. Ang tsukaw kay mugamit. Ang conjunctive form ni ini kay tsukay. Inig conjugate nga tos upat ka tenses. Tsukaitay. Tsukaitay, gusto mo gamit. Tsukaitakunay. Tsukaitakunay, di gusto mo gamit. Tsukaitakatta. Tsukaitakatta, naganahan mo gamit. Og tsukaitakunakatta. Tsukaitakunakatta, wa ganahay mo gamit. Gusto ka ba mo gamit sa siya? Sa hinapon, isu tsukaitai desu ka? O isu ga tsukaitai desu ka? Pwede ka mangutana ani, apan ang komon nga pagpangutana kay moingon ra kag mogamit ka ba sa siya? O isu tsukaimasu ka? Di ko ganahan mo gamit sa computer. Sa hinapon, watashi wa computer o tsukaitakunai desu. O watashi wa computer ga tsukaitakunai desu. O computer wa tsukaitakunai desu. Kung negative gani ang sentence, ang mga Hapon gusto sila makadungog sa particle wa. Naganahan ko mo gamit sa auto sa miaging simana. Senshu kuruma o tsukaitakatta desu. O senshu kuruma ga tsukaitakatta desu. Past tense kini. Wa ko naganahi mo gamit sa telepono. Watashi wa denwa o tsukaitakunakatta desu. O watashi wa denwa ga tsukaitakunakatta desu. O denwa wa tsukaitakunakatta desu. Basta negative gani ang sentence, ang Hapon gusto sila makadungog sa particle wa. Past tense negative kini. Karon tan-aw nato ang usa ka category 3 verb, ang suru, nga pasabot mobuhat. Ang conjunctive form ani kay shi. Ang suru muporma nig mga compound verbs inig kombinasyon og mga nouns. Ang pasabot sa benkyou suru kay mutuon. Ang conjunctive form ni ini kay benkyoushi. Atong i-conjugate tagsa-tagsa sa upat ka tenses. Nihongo benkyou shitai desu. Nihongo benkyou shitai desu. Gusto ko mutuon og hinapon. Nihongo wa benkyou shitakunai desu. Nihongo wa benkyou shitakunai desu. Di ko ganahan mutuon og hinapon. Nihongo benkyou shitakatta desu. Nihongo benkyou shitakatta desu. Naganahan ko mutuon og hinapon. Nihongo wa benkyou shitakunakatta desu. Nihongo wa benkyou shitakunakatta desu. Wa ko ganahi mutuon og hinapon. Imo sigurong namatikdan nga migamit kog particle wa. Dihang negative ang sentence. Shitakunai og shitakunakatta. Kini tungod kay kung negative gani ang sentence, ang Hapon gusto sila makadungog sa particle wa sud sa imong sentence. Busa mo nang migamit kog nihongo wa. Karon motan-aw tag mga common nga mga verbs sa tanang kategorya nga atong gigamit sa tai o takunay. Mga non-past tense ra akong gamiton. Ang miru kay motan-aw, ang mitay kay gusto motan-aw. Egao mitai desu. Egao mitai desu. Gusto ko motan-aw og sini. Ang oshiru kay mutudlo ug ang oshietai kay gusto mutudlo. Nihongo oshietai desu. Nihongo oshietai desu. Gusto ko mutudlo og hinapon. Ang neru kay matug, ang netai kay gusto matug. Tsukareta kara netai desu. Tsukareta kara netai desu. Tungod kay gikapoy ko, gusto ko matug.
Ang yaseru kay magpaniwang. Ang yasetai kay gusto maniwang. Mo skoshi yasetai desu. Mo skoshi yasetai desu. Gusto ko nga maniwang pagyud og jutay. Ang aruku kay mulakaw. Ang arukitai kay gusto mulakaw. High heel de arukitakunai desu. High heel de arukitakunai desu. Di ko gusto mulakaw nga naka-high heel. Ang kiku kay mangutana o maminaw. Ang kikitai kay gusto mangutana o gusto maminaw. Ongaku o kikitai desu. Ongaku o kikitai desu. Gusto ko maminaw og music. Ang oyogu kay mulangoy ug ang oyogitai kay gusto mulangoy. Umi o oyogitai desu. Umi o oyogitai desu. Gusto ko mulangoy sa dagat. Ang isogu kay magdali. Ang isogitai kay gusto magdali. Mo osoy desu kara isogitai desu. Mo osoy desu kara isogitai desu. Tungod kay atrasaw nako, gusto ko magdali. Ang hanasu kay musulti ug ang hanashitai kay gusto musulti. Watashi wa anata to hanashitakunai desu. Watashi wa anata to hanashitakunai desu. Di ko gusto makigsulti nimo. Ang kaesu kay muuli og butang. Ang kaishitai kay gusto muuli og butang. Hon wo kaishitai desu. Hon wo kaishitai desu. Gusto ko muuli sa libro. Ang asobu kay muduwa ug ang asobitai kay gusto muduwa. Tomodachi to asobitai desu. Tomodachi to asobitai desu. Gusto ko makigduwa sa akong amigo. Ang erabo kay mupili ug ang erabitai kay gusto mupili. Donna necktie ga erabitai desu ka? Donna necktie ga erabitai desu ka? Unsang klasihas korbata ang gusto nimong pilion? Ang sumu kay mupuyo sa usa ka lugar ug ang sumitai kay gusto mupuyo sa usa ka lugar. Nihon ni sumitai desu. Nihon ni sumitai desu. Gusto ko mupuyo sa Japan. Ang yomu kay mubasa ug ang yomitai kay gusto mubasa. Shousetsu wo yomitai desu. Shousetsu wo yomitai desu. Gusto ko mubasa og nobela. Aduna ray usa ka no ending verb sa tibok hinapon ug kini ang shinu nga pasabot mamatay. Ang shinitai kay gusto mamatay. Watashi wa shinitakunai desu. Watashi wa shinitakunai desu. Di ko gusto mamatay. Ang tsukuru kay mohimo ug ang tsukuritai kay gusto mohimo. Keiki o tsukuritai desu. Keiki o tsukuritai desu. Gusto ko mohimo og cake. Ang noru kay musakay ug ang noritai kay gusto musakay. Uma ni noritai desu. Uma ni noritai desu. Gusto ko musakay og kabayo. Ang matsu kay muhuwat ug ang machitai kay gusto muhuwat. Watashi wa anata o machitakunai desu. Watashi wa anata o machitakunai desu. Di ko ganahan nga muhuwat nimo. Ang katsu kay mudaog ug ang kachitai. Kachitai kay gusto mo daog. Shiai ni kachitai desu. Shiai ni kachitai desu. Gusto ko mo daog sa kompetisyon. Ang aw kay magkikita ug ang aitai kay gusto magkikita. Kimi ni aitai desu. Kimi ni aitai desu. Gusto ko magkikita nimo. Ang kao kay mupalit ug ang kaitai. Kaitai kay gusto mo palit. Kuruma o kaitai desu. Kuruma o kaitai desu. Gusto ko mo palit og kotse. Karon ari natas mga category 3 verbs. Ang iku kay moadto ug ang ikitai kay gusto moadto. Gakko ni ikitai desu. Gakko ni ikitai desu. Gusto ko moadto sa eskwelahan. Ang kuru kay moari ug ang kitai kay gusto moari. Watashi wa koko ni kitakunai desu. Watashi wa koko ni kitakunai desu. Di ko gusto moari dire. Ang kekkon suru kay magminyo ug ang kekkon shitai kay gusto magminyo. Kirei na onna to kekkon shitai desu. Kirei na onna to kekkon shitai desu.
gusto ko makigminyo og gwapa nga babae. Ang dyoko suru kay mo biyahe. Ang dyoko shitay kay gusto mo biyahe. Sekai juu wo dyoko shitai desu. Sekai juu wo dyoko shitai desu. Gusto ko mo biyahe sa tibuok kalibutan. Atong sumahon ang atong leksyon karon, atong natuki unsaon pag-ingon og gusto ko mo buhat ani og di ko gusto mo buhat ana. Pangalitan, gusto ko mo kaon. Tabetay. Di ko gusto mo kaon. Tabetakunay. Ang formula kay kuhaon ta ang conjunctive form sa verb unya kabitan tag tay para sa gusto mo buhat og takunay para sa di ko gusto mo buhat. Ang tay og takunay kay grammatically mga verbs og i-adjectives ni sila. Isip i-adjective, pwede ni sila makonjugate ngadto sa ilang mga past tenses. Ang past tense sa tay kay takatta. Takatta nga pasabot giganahan mo buhat. Og ang past tense sa takunay kay takunakatta. Takunakatta nga pasabot wa giganahi mo buhat. Gamiton ang tay og takunay pag-ekspresar kung unsay imong gusto og di gusto buhaton og dili kini gamiton para sa ubang tao. Apan pwede nimo gamiton inig pangutanas laing tao kung unsay ilang gusto o di gusto buhaton. Kung mohisgot ta parte sa ubang tao, atong gamiton ang tagatteiru. Ikabit ni nato sa conjunctive form sa verb para mo pasabot og murag si A gusto mo buhat og nanto ka. Usapod ka paagi kay ang pagsumpay og to umoy mas pag gumagamit sa tay o takunay aron pagpasabot nga ako nagtuo nga si A gusto mo buhat og nanto ka. Og ang katulong paagi kay ang pagsumpay og to iteimas o to iteimas ta pag human sa tay o takunay pagpasabot nga miingon si A nga gusto siya mo buhat og nanto ka. Ang sekreto sa pagkabansay og sulti sa hinapon kay ang imong kasayuran sa verbs og verb conjugation. Ang akong kurso motudlo nimo bahin sa verb conjugation apan ikaw mismo mamuhunan matang sa verb vocabulary. Akong marekomenda nimo ang libro nga Tattles the Complete Japanese Verb Guide nga adunay mga 400 ka mga Japanese verbs ug sobra sa 200 ka mga compound suru verbs. Akong ibutang ang link sa libro sa ubos. Og diri natapos ang atong leksyon bahin sa gusto mo buhat o conjunctive tay og dili gusto mo buhat o conjunctive takunay. Kung aduna kay pangutana, isuwat lang sa comment section sa ubos og ako tikang tubagon. Soreja, tsugi no lesson ni aimashou. Kita na pud ta sa sunod leksyon. Otsukaresama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukaresama deshita.